Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og Happy Preparation Day. Ang atong hilisgutan karong Marso 14, giuluhan og ang igpapahulay og ang apokaliptiko nga panan-awon 3. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 14:13. Ania niini ang agda sa pagkamainantuson sa mga balaan, sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa tinuohan ni Hesus. Kapaglaom, sa atong katapusang pagbasa, atong nakita nga sa Enero 1847, si Joseph Bates mitapos gikan sa Pinadayag 12:17 nga ang Dios dili lamang adunay katawhan sa katapusang panahon nga magatahod sa napulo ka sugo nga gisulod sa arka sa pakingsaan. Pinadayag 11:19. Apan ang dragon makigubat niadtong mga nagtuman sa kasuguan. Wala nagkinahanglan og tumang pagtuon aron makita nga ang katapusang panahon nga panagbangi nga makita sa mga teksto sa Pinadayag 13:7-8 nga nagahulagway ni adtong nagasimba sa mananap nga nakig-away ni adtong nagasunod sa kordero. Gikan sa kapitulo 13, siya miadto ngadto sa Pinadayag 14 nga nagahulagway sa katapusang panahon nga mga magsisimba sa kordero ingon nga nagsunod sa kordero bisan diin siya moadto. Versikulo 4. Nianang puntuha, ang Pinadayag 14 nahimo nga sentro nga gitutukan sa pagtuon ni Bates sa ikaduha nga edisyon sa The Seventh Day Sabbath, a perpetual sign. Sa dili patan-awon ang iyang mga konklusyon atong timan-an ang gilatid sa kapitulo 14 mismo. Una, ang mga bersikulo 1 taman sa 5 nagpaila sa 144,000 sa katapusan sa panahon kansang nagasunod sa tanang mga pagtulunan sa kordero ug dunay ngalan sa iyang amahan nga nakasulat sa ilang mga agtang. Bersikulo 1. Ikaduha, ang mga bersikulo 6 ug 7 naghatag sa mensahe sa unang nga manulunda. Ikatulo, ang bersikulo 8 nagpakita sa mensahe sa ikaduha nga manulunda. 4. Ang mga bersikulo 9 taman sa 12 nagpahayag sa mensahe sa ikatulo ka manulunda. Ikalima, ang bersikulo 13 nagpasantop sa dangatan ni adtong mga nagsunod sa kordero nga nadakpan sa pagluto sa katapusan sa panahon diha sa Pinadayag 13. Ikaunom, og ang kapitulo 14 natapos uban sa pag-anhi ni Kristo diha sa mga panganod sa langit sa pag-ani sa alanihon sa yuta. Bersikulo 14 taman sa 20. Kana nga pag-uswag wala makaikyas kang Bates samtang siya nakigbisog sa pagsabot kung asa ang katawan sa Dios sa dagan sa mga panghitabo sa ulahing panahon. Apan ang makapasibot gayud, adunay mga pipila ka Millerites nga nagpasabot sa una ug ikaduha nga mensahe sa mga manulunda. Si Miller mismo nagtuo nga ang mensahe sa takna sa paghukom sa nauna nga manulunda nga giwali sa iyang panahon, alang kang Miller ang paghukom sa bersikulo 7 mao ang ikaduhang pag-ani. Mga kapaglaom, si Charles Fitz nagsugod sa pagmantala sa mensahe sa ikaduhang manulunda bahin sa pagkahulog sa Babylonia ni adtong 1843. Sa diha ang denominasyon nagsugod sa pagluto sa mga tumutuo sa ikaduhang pag-ani. Apan ang sulod sa mensahe sa ikatulo ka manulunda ang modakop sa pagtagat ni Bates. Busa sa wala pa kamumuampo, mga nagapaminaw nining butang karon nga unta inyong unsan basahon ang Pinadayag 14. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namong Aman sa langit, salamat sa kaalam nga imong gihatag sa imong mga katawhan kaniadto. Aron nga kami karon tanto nga makasabot mahitungod sa imong igpapahulay. Tabangi ang mga kapaglaom karon nga nagabasa sa Pinadayag 14 ug hatagi sila kaalam pinaagi sa imong espiritu sa pagsabot niini sa ngalan ni Hesus. Amen.